60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Veritas 899. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel og ang kauban niya mga anghel nakigsangka sa dragon og sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini og ipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga gikanlag Yawa o Satanas, nga mao'y naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga ginikanan, mga higala, pagasuking tigpaminaw ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anyano sa kanginan. Mao gyapon ang makiguban kaninyo ning ubos niyong kalagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban si Pikes Lawak at mga amigo sa technical side, Danny Luod o Taxi Lumba. Of course to, kini nga itong tulumanon once a week raman matag Domingo. Sa karon nga hugna no, sa atong tulumanon, pizza 25 sa bulan sa Setyembre tuig 2011. Atong gibasa ang nahipatik no, sa Sagrada Escritura, particularmente sa Kapitulo 12 sa Gipadayag, versikulo 9. Ato ning gikutlo kay diri ta manukad sa atong pagahisgutan karon. Kinig yung sa versikulo 9, no, ato man gibasa sugod sa versikulo 7 apan diretso natong kilabtan. Bodi pasabot kilabtan atong suwayan og pamalandong, no. Kuhaon nato ang mensahe niini og sa unsa ma-apply sa atong kinabuhi karon. Naman gyud ang bili, no? Naman gyud ang kamahinungdanon no, sa Sagrada Escritura. Kini mga pulong nga nakatud nato sa dalan sa kinabuhi. Dalan paingon sa atong labahong magpubuhat no ang Dios. Kay mahimong useless no o walay bili ang atong pagtuon-tuon, sila pa pagsunog ng kilay, kaya sa pagtuki nato sa pulong sa Ginoo, kung wala kin epekto, no? Dili kini makahatag nato o kahayag, o dili makahatag og
maing kinabuhi. Sa komuna na ilan na nga kining bala ang kasulatan na aman din nahipatik ang pagbulutan sa Dios, mao na siguro gyud no nga kini makahatag na tug kaayuhan. Ang pagbasa ug dili lang gipagbasa kundi ang pagkinabuhi gayud no sa maong unsay nahipatik ko na hisulat ug unsay panawagan sa atong nabasa. Pero mga higala, mga kinikanan, proven na pod no. Ato na pong naila ug naibaw-an nga ang problema pod sa pagbasa-basa nato sa Biblia kining musangputa sa nagkadaiyang pagsabot, baruganan ug mao'y hinungdan sa atong pagkabahin-bahin, di ba? Mao ni atong nasinati karon. Wala man nagsama ang atong sila pa gitawag kana og sumadas kwentas no. Ang konklusyon diya sa pagbasa-basa sa Biblia. Ug mo nang makaingong kung adili day sayon kining pagtuon o pagbasa-basa sa Biblia kay probe naman ato namang nahibaw-an nga sa kadaghang nagbasa-basa sa Biblia apan wala kini nakapatungha o usara gyud kapag sabot nga anaa ang perpekto nga panaghiusa no. Ang prueba nato ni ana tungod kay nagkadaiya man natong tinhuan sa usara ka Biblia nga atong gitunan. Mao man gani no mga higala, mga ginikanan sa isyu karon sa atong bansang Pilipinas, sa nasod na nga Pilipinas. Wala ta maghiusa diha sa pagpanday for example og balaod gusto sa atong nasod. Labi na nga ang atong simbahan nga misupa kini sa kining nang gitawag og reproductive health bill nga nindo trabaog ngalan kay health bill good. Pero ang questionable, ang controversial kay ang sulod sa health bill o RH bill ana may provision nga gilapas ang pagtulon nato sa pagtuo, particularmente nato mga Katoliko. Nga kini giisip natong immoral unsa man ang paggamit og kontrasepsyon, di ba? Diya sa pagplano sa pamilya. Kay noon pa man, niadto pa man, ang atong simbahang Katoliko, dili gayud buot nga pangunahan nato ang Dios nga atong usbon, atong talikdan, ang iyang pagbuot, ang iyang gimbutan, sa mapananglit sa kanunay nang gibalik-balik nato ang mabasa nato sa Heneses Kapitulo 38, versikulo 8 hangtod sa 10, diin si unan, personahe ka na siya, usa ka persona, usa ka tao nga anaa ang iyang character, mabasa na to sa Biblia, si unan nga nagkontracept siya. Iyang gipugnan ang kinabuhi. Hindi siya gusto magkaanak. Yatong higayon na. Of course, na siya hinungdan, na siya rason. Unsay iyang gihimo, nagkontracept siya, pinaagi sa kanang gitawag nato sa Latin o coitus interruptus. Sa manang coitus interruptus sa ato nang nahibaw ang pinulungan. Kanang gitawag nato og withdrawal. Di ba? Moto iyang pamaagi sa pagkontracept, iyang gipangunahan ang balaod na tura. Di ba? Nga kung na ay pagsiping, meaning sa both, no, sa duha, babae ug lalaki, ang tendency niya na magkabunga gayod. O atong nahibaw-an nga wala mahimot ang Dios tungod kay gisilutan si unan. Gani death penalty tong gisilot sa iya ni atong panahon na. Nagpakita nga supak gyud ang Dios niya ng contraception. Ug ang simbahang Katoliko nga maoy gitahasan karon, no, sa Dios sa pagpakailap sa maayong balita o pagbulutan sa Dios. Iya kining gipadayon
hangtod karon taliwala sa mga nag-object o nagsupak usab. Dili lalim biya ang objection ng pagsupak ni mga higala kay dili lang kay tagagawas ang misupak ani kun dili mga Katoliko. Sa atong nahibaw-an diya sa panginsusi nato sa kasaysayan, ultimo mga Katoliko mismo, pay mga obispo, mga pare, ang buot mo usob ila kining but usbon unta gani dunay grupos mga obispo niadto, no, nga ilang girebildihan, wala nila dawata ang humanibete ni Popol VI, di ba? So kining pag-object, kining pagsupak sa magisterial o opisyal nga panudlo sa simbahang Katoliko, dili lang kay tagagawas ang misulay og supak niini ni hagit, kundili tagasulod mismo mga higala, mga pare, obispo. Pero ang milagro diha nga wala gyud manaig, wala gyud mudaog ang pag-usob, no? Kay ang opisyal nga baruganan sa Katoliko padayon gyud nga gidili gyud ang paggamit og contraception diya sa pagplano nato sa pamilya. Ato lang kanunay butang diya sa tong una-una og alimpatakan sa tong pangisip, galamhan sa pagbalanse. Nga ang simbahang Katoliko dili gayud supak ni anang family planning o pagplano sa pamilya. Kay importante ka na. Huh? Kinahanglan responsible ang magtiayon, dili pataka lang o panganaksad, no, nga di makaya, no? Oh. Pero diya sa pagplano sa pamilya siguroon nga dili malapas ang balaod moral sa Dios. Kay naa naman tay prueba nga kinahanglan ang Dios sa atong pagtuo mao gayud mahimuot. Ang iyang pagbuot mao gyud kinahanglang matuman na bitaw na diya sa atong the Lord's Prayer nga pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo nato. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. O matuman ang pagbuot sa Dios. Pero ngano man nga murag nasukwahi man nga sa kanunay nga giampo nato, labi na gyud natong mga Katoliko, kay usa sa atong mga pag-ampo nga common, di man gyud nato kalimtan kanamang gitudlos Ginoo nga gitawag nato the Lord's Prayer. Manang moingon ta, Our Father, who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done. Pero anong moingon man ta, no, Lord, not your will be done, but our will be done. Kay medyo kana bang nindot kaayo bang paminawon, mas nindot kanang gitawag nila og pro-choice o ganang political kuan ba, kanang argument nga medyo tamis nga baruganan o doktrina nga kinahanglan pro-choice. Sumnang pro-choice nga papilion jud ang tao kung siya ang gusto. Ya mura ba na kinahampod nga strategiya o pamaagi sa pipila nato ka mga politiko, mayon tagpipila kay di po nato i-generalize nga tanan na lang yun, di ba? Oo. Sa atong nahibawan ay pipila ka mga politiko nga gawion ang ilang pamaagi, strategiya sa pag-win, pagdaog o pag-gather, kanabang pagpadaghan og buto ba, nga atong daganang mga tao sa unsay gusto nila. Bahala na ng unsay moral, di ba? Oh, press ko na ng kuan sa pana sugal. Bisag unsaon na tuwa magyud na sa atong Christian principle ng maayo ng sugal. Pero gadahan man ng mga tao o na nga na ay mga mo na lang bisang atong kuan na nagali sugal nga gilegalize. Pero minor na di kinabugat na to na, pero gali kinabuhi na medyo bugat na gyud. Pero ang atong kuan gobyerno di gyud ma-perfect, no? Nagay malapas nga kanang pagbuot sa Dios. Yan na pod, pun-an na pod, di ba? Sama sa divorce bill o kining RH bill. Kay gisulip man gyud ang contraception. Pero para gali nako, bisan pa wala ng RH bill, ang atong nasod nga Pilipinas misinati naman gyud niya ng pagsuway gyud sa pagbuot sa Dios. Kay wala pang RH bill, daan naman, daghan naman kayong mga tao
Katoliko o dili Katoliko ang nagamit og mga contraception, di ba? Kanang Palaygate, unsa pa nang matang sa contraception. Daghan namang gagawi, ana, di ba? Kunya, mo manggali na gihimo natong prueba nga dili gyud solusyon ang kanang contraception sa pagplano sa pamilya. Nga naman kay dugay naman daw ng paggamit og contraception pero pobre man gihapon ta, lisod man gihapon ang atong nasod nga Pilipinas, di ba? So kung moingon sila nga solusyon ang reproductive health bill sa problema nato sa kawadon, I think to disagree, no? Di gyud ko motuwa na. In fact, kung ibase na to sa ubang nasod, na ay mga nasod karon nga ilan na nang gi-lip up, gi-withdraw na nila na, no? Kaya naman nakita nila ang depekto niya ng kanang krusada sa pagkunhod sa populasyon. Kaya mo gamit na lagbi sa gunsang pamagi. Ang uban gani, gusto na nga ilan ang premyuhan ng mga pamilya nga makaproduce og sobra gyud tulo ka anak. Ano man, kaya na problema na silang population kay agi lagi ang ilang pamagi sa birth control, na problema naman yun sila sa ilang population. Di ba? I know nga kung nagbasa-basa ta, hibalo na unsay mga kinibang gigamit na itong basihanan ng mga igsuon, mga ginikanan. Okay, mga igala, mga ginikanan, doon natay hisgutan nga argumento sa mga igsuon nato nga padayon nga miduyog o nahimong suwail ba diya sa pagbulutan sa atong simbahan. Nga they are proud, garbo nila ang ilang pagkakatoliko, garbo po nila ang ilang pagsupak-supak sa opisyal nga baruganang katoliko. Di ba? Daghan na sila, di lang kung maghisgot og mga ngalan. Pero kita, ako si Veritas, lahi po ang gusto na kong garbo. Ang gusto na kong garbo ay maging faithful ako. Mahimong faithful ko, sumnang faithful. Kanang gusto gyud nga mutuman sa tanan, dili lang kay pipila ka pagtulunan, kundi tanan yung pagtulunan sa pagtulunan katoliko, buot yun niyang sundon. Kay I remember akong na hinumduman ang pamahayag ni Mother Teresa, o Calcutta no mga higala no mga ginikanan. Di gina ko malimtan ang iyang speech niya tong 1994 nga usas sa concern niya kining problema sa atong simbahan. Tungod kay daghang kayong mga faithful o daghang kayong mga matuhuon nga napakyas sa pag-abide sa simbahan. Disobedient po niya ipasabot. Daghang kay mga disobedience ka mga Katoliko. O magali na hinungdan ni ingong kung dili di ay lalim, no? Dili di ay sayon ang pagkakatoliko kay kung sayon pa di tanan o daghan unta ang nagtuman. Pero the fact nga daghang kayong mga Katoliko ang wala magtuman sa mga pagtulon ang Katoliko, kana nagtug-an nga dili day sayon ang pagkakatoliko. Lisod ay nga anuan kay lisod man nato ang pagsunod. Bisan ako gani no mga higala mga ginikanan. Di ko makaingong sayon tungod kay daghang kay mga tentasyon. Apan buti na lang tungod sa grasya, tungod sa gahom sa Ginoo, masangkap ra pud ita, makasukol ra pud ita sa kining gahom siyawa no. Basta maduol lang kita sa Dios, pero kung di kita moduol sa Dios, dili ta makabatunog kay isog. Wala ta igong kusog nga mo resist no. O kinibang tanggihan nato ang crave nato nga sayo nato ang kinibang pagkinabuhi nga para nato nindot apan dili kini nindot atubangan sa atong langitong amahan ang Dios no. Deception manggod mga igala. Ang buot na kong ipasabot nga gusto natong tukion kay doon naman gud tay nabasa o di lang kay nabasa, doon na tay nahinabi diya sa net no, sa internet no mga igala nga gihimo nilang argumento kining nga naman kuno ang atong nasod nga Pilipinas, kita mga Katoliko,
ato man yung i-insist ang atong baruganan sa pagtuo. Nga in fact, ang Italy kuno, ang Spain, naa naman sila anak kanang contraception. Gani, hasta pa ng divorce bill. Naa naman nila, ang Katoliko kuno, nagikan ng mga lugar, ilan naman ang gisunod. Yang anong kita mga Pilipino magmagahi-gahi, mangyutang ang ato kunong origin kuno sa Katolisismo, nisulod naman ana. Mga igala, maying hinumduman nato nga, magisgot ta diya sa Europe, dili tanan na sunod diha. No? Kay ang estado sa Espanya o sa Italy, wala na mahiusa. Dili na sila kausa sa Vatican. Separate ang Vatican nga naagyo diha ang sentro sa atong pagtuo, pinakasentro. O ang Vatican, sanglit ang labaw diha, ma-state man o masimbahan, usaraman, na dili gyud na mahitabo nga kanang divorce o kanang contraception i-allow na. O na nga sa Vatican, wala gyud i-allow ng divorce bill o kanang paggamit og contraception. O na manggali mga violators lang na. Pero ang baruganan sa simbahan, gipadayon gina, bisan pa mga tao nagsupak-supak. Unya, para nako nato mga Pilipino, usa ka dakong garbo nato nga dili ta mag-awat-awat niya ng mga nasod nga masinupakon. Mao ni gid akong pangutana ba nganong ipang hinambog man nato ng Spain, Italy, unsa pa na mga nasod nga nagsupak-supak sa morality nga gitudlo simbahan, nganong ipang hinambog man nato na nga disobedient man na sila. Di ba? Dapat kitang mga Pilipino proud ta ngano man kay sila pa Pilipinas na lang kuno. Sama na kanang divorce bill nga gusto nilang ipasulod kanang divorce. Pilipinas na may wala mo kuha na dive. Di ba no? Mga igala? Niya buot yun mo awat kay hala hurot na kuno mga nasod. Pilipinas na lang. O ang Vatican mo ay wala ana. Di. Dapat manghinambog ta na. Proud ta nga naman. Kay sa kadaghang mga nasod, kita ang dili buot isakripisyo ang pagbuot sa Dios, di ba? So muna nga tong paliwanag, muna atong ikatubag. Nganong ipahinambog mo na to ang ubang mga nasod nga naghimog mga balaod nga sukwahi sa balaod sa Dios. Mga igala, mo bitaw nga akong gibasa ang pinadayag 12:9. Ngano man. Kay kung majority na sa atong mga nasod ang nagsupak-supak na sa balaod sa Dios, di na kay bulong. Kay mismo sa Biblia, gitug-ana gipahibalo ng daan nga ang kalibutan nalimbungan gid siyawa. Di ba? Akong basahon gunig usog, ako ning gibasa sa pagsugod gingon. Gitambog ang drakong dragon ang karaang bitin nga ginganlag yawa o Satanas. Nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. So, ang taas nga detalye aning explanation na ani, no? Nani sa atong mga librong Katoliko, no? Official nga nag-discuss aning Revelation, labi na sa mga propesiya niya, no? Pero dili na ko na siya tukion tandugon. Ang punto lang diri nga gikuhaan na to base nga mohaom sa atong gisgutan karon, kung maghisgutan ni ana ngano man nga ang kalibutan naglabi man ang iyang mga desisyon, ang iyang mga panghimuong balaod, nga supakon ang balaod sa Diyos, ang kagustuhan sa Diyos. Di na nato ikatingala, kay ang Biblia mismo na to, nagpasidaan na. Nga maabot din ang panahon na. Maabot ang panahon nga matawag nato nga ang atong kalibutan nalimbungan gayud siyawa. Mo bitaw nga sa miaging Domingo ato mang gituki ang simbahan nga kini tibuo kalibutan, universal. Pero bantay sabta kay ang yawa Katoliko sad. Universal sad. Pero ang nakalahi lang sa yawa kay ang iyang gipakatap, ang iyang gipakailap ang kadautan. Sama aning pagsupak-supak sa balaod sa Dios, di ba?
Unya na ito'y nangutanan nako, buot ba nimo ipasabot veritas nga kanang sa gipadayag 12:9 nga naghari ang yawa sa kalibutan? Buot ba nimo ipasabot nga napildi ang Dios? Kay siya na may naghari. Kanang pangutanaha medyo lisod-lisod nato na tubagon kung dili ta ma-aware sa basic teachings atong simbahan about the plan of God, unsay plano sa Dios sa kalibutan. Mo bitaw ni gamiton pod sa mga higala na to mga ateo, mga atheist ba, nga di mo tuo ning Biblia, di mo tuo og Dios kay matud pa nila, ingon mo mga Kristiyano, ang inyong Diyos gamhanan sa tanan, yang anong pildi man lagi sa siyawa. Oh, ang pruiba nga pildi ng inyong Diyos kay ang kadautan mo'y naglabi. Di ko na tinuo na inyong Diyos kay inyong Diyos na pildi man siyawa kay daghan mang badlungon. Oh, di ba? Nausa na sa mga argumento sa mga amigo na itong mga ateo. Di mo tuog Diyos, dili mo tuo sa Christianity. Sa may atong tubag, ana, simple ra kayo. Ang Diyos gamhanan sa nga tanan. Pero sa iyang pagagamhanan sa tanan, na siya plano sa kalibutan nga iyang gihimo. Sa iyang plano, apil diha ang testing. Testingan niya ang iyang mga gigama. Kita, mga tao, iyatang papilion og asa ta. O manggani nga, saan man niya pag-testing nato, kitang mga tao yang binuhat kung dito ba gyud niya mo pili o dito ba si yawa. Kung iyang presyohon dito ang yawa, dili niya pa artihon ng yawa. Saan niya pag-testing sa mga tao? Saan pag-ingon sa Ginoo ba nga, testingan ako mga tao, papilion ako asa sa yawa ba o diri nako. Unya iya daing gapuson nga di kalihok ang yawa, nga dili ka panglimbong. Buti pasabot mga higala, sa iyang plano, apil diha nga sulayan taniya, iyang mga binuhat, so apil na po sa iyang plano nga, na ay panahon nga iyang tugtan. Tagaan niyag permission ng yawa nga mga limbong na to. Pero lahi ng permission ha o gusto niya. Kaya basig maingon mo ba nga, binuanga po na veritas yawa. Ang Diyos na po dahil responsable anang yawa. No, dili. Kay kanang yawa, si Lucifer na kanhing dakog ranggo sa mga anghel. Yawa man siya suguang mahimong siyang yawa. Di ba? Siya mo'y gusto nga mahimong yawa kaya nagrebelde siya. Di ba? So, dili ang Diyos mo'y nagbuot nga mahimo siyang yawa. Si Lucifer po mismo kay mirebilde siya, di ba? Unyang karon, mao po na. Kitang mga tao nga iyang gigama, sulayan ta niya. Papilion ta niya. Ug asa ta mo pili, dito ba ta ni Lucifer nga nipili nga mahimong yawa? O dito ba gyud ta niya maging faithful o matinumahanon gyud ta niya? No? Sama sa moingon ta nga manawagan ko ninyo unsa man ta? Magpabilin nga matinud-anon ta sa simbahan ni Kristo? Nga gitukod niya, gitukod sa Diyos dinhi sa yuta? O dito ta magmatinud-anon sa mga tao nga rebelde? O sa mga tao nga suwail, gustong musupak sa kababuton sa Diyos? Di ra ba yun nato na manigar nga ang Diyos nagtukod og usa ka gingharian o simbahan diri sa yuta? Di ba nato na manigar? Sumaw na nga kung muingon ta nga, napildi ang Diyos ninyo, di mi mutuwa na, kay ang yawa mo'y naglabis kalibutan ron. Mahimong ingnon nato sa atong panahon karon, kay naa pa man tas panahon nga gitistingan ta sa Diyos. Apa man ta, gitistingan pa man ta niya, og nakita gayod nga sumalas kasulatan, nahibaw-an ng daan, nga ang mga tao gyud ay moabot gyud ang panahon nga mupili gyud ay sa gahom siyawa nga naman kay daghan man naggamit anang kontrasepsyon. Daghan mang ganang mangawat, daghang mang manapaw, daghang mang mangurakot bisag mga Katoliko na sila, gitudluan na sila nga dili na maayo sa tong pagtuo. O sumunang makaingon bitaw ta nga kining Biblia katuhuan yun kay tanan nga gipanagna diri nangatuman yun. Ya maingon sila nga nakita naman din nas Ginoo veritas, iya naman din ang gibutang da astong kasulatan ngano man niya pugni.
ita makabuot sa Dios sa iyang plano og kanus aniya pugni ang yawa. Nabitaw gibutang diri og gapuson naman ang yawa. o kanus ana siya di ko modero explain ana kay ako pud admitado dili ko master aning Book of Revelation. Kay medyo kinahanglan nig panahon na ako nahibaw-an ani pero jutay ra. Magpalaban pa ko og kanang mga professor aning Katoliko. Basta mo delve na ta mo sulay gitag pakli aning Book of Revelation. Na ako'y giandam nga i-upload ya sa atong website nga discussion about the prophecy ni Stephen Wood na kanhi usa ka Presbyterian minister nga karon usa na ka Katoliko nga uban ni Marcus Gruday nga kanhi protestante pod nga ilang discuss dili noon detalye apan pipila lang pero very resource informative na kaayo no pag-atango dia sa atong website kay ako nang i-post naandam na nako ang MP3 wa pa nato mahimui og kanang file para dia sa YouTube kay ako naibutang sa YouTube murag introduction lang na no about unsay baruganang Katoliko about prophecy no di ba mga igala. So mao na nga kung moingon ta nga napildi ang Dios dili na mao mahimong ingno nato sa tong panahon karon kay naa pa man ta sa testing time o examination time. Gi-exam ta sa Ginoo kung asa ta mo pili diha ba ta niya o didto ba ta siyawa. Nya kung maing laki ta, kung tinuod ang matalino sila pa, kung bright, wise, kinsa may tong pilion ang Dios o ang yawa. Nga sa salida pa lang, di ba, sa mga salida kasagarang modaog ang aktor man gyud, di ba? Mahimong muarte ang kontrabida dias tunga sa salida o sa sinugdanan sa salida pero sa katapusan ang aktor gyud mo daog di ba? Mao mo na kisang may actors kalibutan di ba ang Dios? Meaning sa ato pa kung tinuod tang matalino, kung tinuod tang wise nganong mupili man tas kadautan nga ang aktor ang Dios man. Ya inig abot sa panahon di na ra ba ta makaingon oy balik sa ta Lord, kay nakaamgo na mi nga, murag nasayop man mi, nalimbungan man mi, murag balik sa ta, dito na ba na pwede. Ulahin na ang pagbasol, ulay pagbasol nga siya na mag-una. So, mao na mga higala, ang tubag na to, nakahinumdum ko sa akong debate informal sa internet nga, nakadebate ko og atheist. Muna akong gi-share ninyo ba? Nga, ningon siya nga, na inyong Diyos kung tinuod po na napildi man siya. Sa karon mahimong tan-aw nimo pildi kay wa pa man mahuman ang salida. Wala pa mahuman ang salida. Pero sa awahi makita ra na nimo, no? Makita ra na nimo. Dabi na kung sayod ka sa mga testimonyo sa mga santos o katong gitugtan nga dunay mga panan-awon nga nakita sa unahan unsa ang mahitabo sumaabot. Kini lang Book of Revelation para nako very konkreto naman kay ni nga ehemplo, example no mga igala. Kay daghang kayong mga panan-awon diri nga medyo lisod kay nato og pagkuha og biyo ba unsay mensahe. Pero kung mosalig ta sa awtoridad sa simbahan, makita nato hinay-hinay unsa ang gipaghulagway diha. Kung si kahayag da mo bitaw kini atong tulumanon gitawag nato ni og kahayag sa pagtuong Katoliko. Nga naman kay sa tinuod lang no mga igala, daghan ang mibiya sa pagkakatoliko kay ilang tan-aw sa Katoliko naa ang kangit-ngit. Ako di mo komunigar ana kay ako mismo hapit man ako biyahe ang Katoliko niadto. Hapit ko mobalhin og laing religion kay ako pud gingit-ngitan. Hingit-ngitan ko sa Katoliko sa una, mao na nga ako unta kining biyaan. Bulagan unta nako ni. Pero na may mga tao nga gikasangkapan sa Dios. Gigamit sa Dios nga, oy. Tagaan ka nako ani mga tawhana, himo na ko ng instrumento nga makasabot ka. Ug nakasabot ko, hinay-hinay mo nang wa ko mobalhin ug hinay-hinay pod ang ako mga pangutana nga giisip na kung kangit-ngit sa simbahang Katoliko niadto, nakita na nako ang kahayag. Braba ko og niagi kog kabuta ba sa pagtuong Katoliko. Wa na ko makita ang iyang kahayag, pero nakita na nako ang kahayag
Well, nagbarog po ko. O akong nabati po nga ang calling sa Ginoo, ang iyang tawag nako na adiri sa Catholic Faith Apologetics, pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Mas malimtan pa manggalin nato atong economic life, ang atong financial nga kaakuhan. Oh? Pero sa atong pagtuo, amot lang. Hindi kita makalimot. So, mao na mga igala kay usa ka bililhon ning butang milabot na sa pagtuo, no? Di na to ibaylo ang atong himaya nga maangkon nga ihatag sa Ginoo sa temporal life lang diri sa kalibutan. Kay musugutag sa dili no mga igala, mo undergo gyud ta og mga pagsulay. Ang importante lang we have to pass. Kinahanglan makapasar ta sa tanang mga pagsulay. So mao na mga higala, gibasa nato ning pinadayag 12:9 nga ang yawa naglimbong sa kalibutan. Pero be sure nga dili nato kanabang tanggalin natangtangon sa tungon-nahon na nga temporary ra. Ang kadaogan sa yawa diri sa kalibutan temporary. Ang hinungdan tungod kay gitagaan o permission ang yawa sa Ginoo nga makapanglimbong, parang ang iyang plano nga sulayan niya ang tao mahimo. Kay o prisuhon diretso, gapuson diretso, o ibartulina diretso ang yawa, sa man pagsulay sa Ginoo sa iyang mga tao. Sa man niya pagputli nga wala may instrumento nga mahimong musulay og limbong nato. So, bisag ako naman ang Diyos, sa akong plano, kung ingon na akong plano, tagaan yun akong pagtugot ang yawa. In fact, that is biblical. Kung basahon nimo ang Old Testament, gihulagway diha na mga symbols diha nga mabasa na to, nga naagyod nga murag nag-istorya ang Diyos ug ang yawa, di ba? Nga iyang gitugtan ang yawa. Pero dili sa tanang higayon. Moabot yun ang panahon nga gapuson ra gyud siya. Naugi hulagway diri akong usbon og basa. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga giganlag yawa o Satanas, nga mao'y naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. So mga igala, I hope nga bisan sa 1 hour na to nga program gihapon no karon sa mas nangagi, nga nakahatag gihapon ta og dugang kahayag, no, sa atong pagtuong Katoliko. So, para niya atong higala nga atong nakadebate diya sa internet, o bisan asa no nga ma-meet nato nga himo nilang argumento ngano nga pabor sila sa RH bill tungod kay daghan naman kunong mga nasod ang nag-apil-apil ana. Nganong dili mo kuno pud ta mo apil, magpalahi man gyud ta mga Pilipino. Kailang atong tubag ana dapat ipanghinambog na to na. Garbo nato na mga Pilipino nga kita na lang ang faithful, no? Kana bang sana sa manang faithfuls binisaya kanang matinud-anon sa Vatican, di ba? Sa Roma, yan naman. Kay ang Roma, di ba, mo bitaw gitawag ang atong simbahan usa sa iyang descriptive name nga Roman. Buti pa sabot ang sentro na sa Roma. Kay na diha ang lingkuranan, ang chair of St. Peter. Kay musugot kag sa dili ang simbahan ni Kristo, Jerusalem munta ang iyang sentro, kay tuwa man dito nagsugod. Pero nag-ingon ang Ginoo nga pagakuhaon kini diha kaninyo sa Jerusalem ug igatugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon pagayo. Sa Matthew 23 dito nalimot ko 21:43. Correct me if I'm wrong.
Katong nagingon ng Ginoo pagakuhaon nga kaninyo o igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pagayo, pwede pasabot ang sentro mabalhin ni anang nasura. Ug atong nasuta nga ang nasod nga buot ipasabot sa Ginoo naa na tumabasa sa Buhat 23:11 katong giingnan ni Kristo si Pablo nga maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab dito sa Roma. Sa daghang mga dapit Tesalonica ubang mga dapit sa Pilipos nganong ang Roma mao'y giparallel sa Jerusalem. Na? Kaya mo yung kag-Jerusalem na ang starting yun, sinugdanan yun sa Christianity. Di ba? Sa Jerusalem. Pero maulagi, sa giingon sa Ginoo, pagakuhaon nga na kaninyo ang maong kingharian ug igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pag-ayo. Sumasabot na nato nga ang sentro mabalhin gikan sa Jerusalem. Sa 23:11 sa Buhat, giparallel ang Roma. So, matod pa sa gigiyahan ng mga nag-interpret aning Biblia, guided by the Holy Spirit, probably ang Roma na. Sa 23:11 sa Book of Acts. O tinuod man nga natuman dito sa Roma. Kay sa pag-abot sa Christianity dito sa Roma, ang Christianity nagmadaogon. Di ba? O ang atong nakita diya sa history, ang gihangad nga gingharian niadto o kana bang gamhanan kayo mo kanang imperyo sa Roma gihangad na sa tibok kalibutan niadto mo kanay gihimong higanti pero pagano lang, di ba? Ang Roman Empire pero sa dihang na Christianize na nasudla na og Christianity dito sa Roma kay na tuman lang ito nga silang Paul ug Peter na abot dito sa Rome. Ang seed sa Christianity dito nagmadaogon bisan pa nga kini gilutos. Imagine mga 1st, 2nd to 3rd century, grabe kay mga panglutos ana nga gihimo sa mga paganong emperador. Pero ang Christianity, ang Christian Church, utoy na ko yung nakadebate sa internet nga iya mang giusa ang simbahan o ang imperyo sa Roma. Ako siyang gikurhian nga lahi ang Roman Empire, lahi po tong Roman Church. Katong Roman Church, mo to ang simbahan, nagikan nito sa Jerusalem na abot sa Roma, nga midaghan pod ang mga miyembro. Kay nagmadaogon ang Christianity, bisan pa taliwala sa mga panglutos. O manggali sa history, nakita nato mga igala, nahugno na lang ang imperyo sa Roma, apan ang simbahan gapadayon. Ngayon naman, muna'y example unta nga dapat dili nato laksion sa atong panumduman, nga gitagna ng daan sa Daniel 2:44 nga ang kingharian sa Dios nga mao tong gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, Mateo 16:18. Nga sa Daniel giklaro nga kingharian kini nga mulungtad dili maagaw magmadaogon. Bodi pasabot nga tanang gingharian diri nga tugtan sa Ginoo mga wala na pero ang simbahan nagpadayon. Og nakita na to na sa history. Kaya ang simbahang Katoliko gikan pa niadtong unang siglo usa may laing institusyon ba nga pinakakaraan, pinakadugay mag 2000 na katuig kanang mga gobyernos tao, mga bag-oran na nga tukod. Nanagay mga gobyerno ni Bonaparte to sa una, patong mga gobyerno nga wala na sa kasaysayan, na po yung mga bag-ong nanungha, mga religion po doon, mga bag-o, gipanggama og tao. Asa naman itong uban, nga wala na ang uban mo pa'y pagtuyhakaw, pero ang simbahang Katoliko gapadayon gihapon. O mana kay dili pwedeng gubon sa Dios ang iyang promise, ang iyang ang iyang gipromise na to nga dili gyud maguba ang simbahan nga iyang gitukod taliwala sa mga apan, taliwala sa mga pagsulay. Mga igala, grabe kayong pagsulay simbahan. Kay ang gahom sa Hades, kanang giingon dia sa Matthew 16:18, bisa nang ganghaan si impyerno di makadaog kaniya. Kanang gahom sa Hades gali, si impyerno, daghang kayong klase na kadautan. Niya ang kadautan misulod diha bisan sa mga buhat sa atong pipila ka leader sa simbahan. Kay nakita sa history nga doon nagali mga Santo Papa.
obispo nga ang ilang personal life is very wicked. Na sa history kita na to na. Then, usa na sa gilantaw nato sa analysis, muna mga elemento sa yawa, gahom sa impyerno, nga musulay o guba, distract sa Catholic Church, sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Pero ang pangutana, nahugno ba ang simbahan nga Katoliko? Wala. Nasa Book of Acts mga igala, ang iya sa Diyos, di na ito na mabuntog. Muna, pahinumdom sa tanang namina ron, ang kaaway bida simbahan, diliran nas gawas. Matud pa ni Cardinal Vidal katong among convention sa una sa Catholic Faith Defenders, ingon siya, timanin ninyo, no, mga anak ko. Ingon siya nga ang atong ang kontra sa simbahan, dili ila naas gawas. Naapod sa sulod. Niya mas very clever gani ang kaaway sa simbahan nga nasulod nga naman. Ikaw kuno imagine, mura ba kag espiya ba? Nagali akong nahibawan, nagali mga mga pari kuno, obispo nga na member ng Mason, nga kibalor ba tang hidden agenda ng Masonry? To guba sa simbahan mo, di kalikayan usahay, kabantay mo, naagali mga move sa pipila ka bishop, ilang kumaghingalan, nga murag ilang lahion ba? Nagali uban mga Jesuits nga manudlo og supak sa kana yung original nga pagtulon ng simbahang Katoliko. Usama na kanang mga heresies. Muna yung mga elemento sa gahom sa Hades so nga musulay og distract guba sa simbahan, pero ang pangutahan ng mga igala, dugay naman ang daghang mga Hiswita nga isupak. Nagali tay Father Bernas nga mayng laki og kanang constitution tawag magay nag-amahan sa atong konstitusyon usapod kay mga banggitan. Pero naunsa naman karon nga mura na magnawala ang iyang pag-Catholic faith defender. Murag iyang gidipinsahan ang konstitusyon naman lang sa unsa na kanang international law o unsa pa nang di kay kuswito ana kay wa mo ko magtuon o gabuga siya. Pero alam ko nahibaw-an gamay ang iyang gidipinsahan ang man kanang konstitusyon sa tao. Nga kung buot na hunaon, dili ra ba mahimo ng konstitusyon sa tao kung wala kini tugti sa Ginoo? Murabag iyang gipakadako niya nga iyang dipinsahan ang konstitusyon sa tao kaysa konstitusyon sa Dios. Nga kita natahod ta sa gobyerno tungod kay ang Dios mismo may nag-ingon ana nga mutahod ta sa gobyerno. Mutuman ta siya mga balaod nga maayo, pero not to the extent nga lapason ng balaod sa Dios. Nabito sa Book of Acts ra gihapon mga igala. What if kung ang balaod sa tao mahisupak sa balaod sa Dios? Sa may better na, sa may muo na to, kung ang balaod sa tao mahisupak sa balaod sa Dios. Diba? It's better to obey God rather than men. Wata tulubagon sa Dios kung mahimong prisuhon ta diri sa kalibutan, ibalhog tas bilangguan, alang-alang lang sa atong pagtuo sa Dios, di ba? O na proven man na sa history bisan sa 1st century, 2nd century nga wala pa ma-convert ang Roman Empire, wala pa mahimong sila pa gitawag nila state religion ang Catholic Church. Kaya pa sila ma-convert sa may ilang gihimo simbahang Katoliko. Atake nila maayo, di ba? Dagang nangamatay ang mga Katoliko ato sa wa pa ma-convert ang Imperyo sa Roma. Well, ang Imperyo sa Roma na-convert mo nang medyo na-questionable ang history po sa Katoliko kay masambugan na mga maot po mga binuhatan sa mga emperador nga na-convert. Pero lahi ang pamamahala sa simbahan, lahi po ang sa imperyo. Sama tong sa The Inquisition. May mahibawan nga naay mga dili maayo nga nahitabo sa Inquisition. Pero katong pagpamatay sa mga erehes, dili kato doktrina sa simbahan. Naalay mga pipira ka mga kaparian niya itong of course mga tao ra, dahil mga personal nga mga intereses, baka biases, so munang masambugan o maot nga kulor ang atong kasaysayan, pero di naman na ikatingala kay since the start sa simbahan ni Kristo,
kapila diha atakihan ni St. Paul ang katong mga miyembro sa simbahan des Corinto. Basahan ninyo. Nga di katingala kung doon na may mga maot nga nahitabo sa atong history labi na sa Dark Ages. Di na ikahibulong kay the fact si St. Paul mismo na kapila gilitukan niya na unsay mahitabo sa simbahan sa dili pa ang second coming of Christ. Muagi gyud nagkalubog. Pero not to the extent nga mawala ang mga maayong pagtulunan. Nga naman, kay ang prueba, daghan pod sa history ang nahimong mga buutang Katoliko, di ba? San Lorenzo Ruiz, Padre Pio, naman ko'y libro sa balay nga The Book of Saints. Pagkadaghan nila pod nga ako gali, di na ko matandi ang akong kinabuhi ng mga tawhanan eh. Makaingon ko pagkalayo ra kaya na ako. I'm trying lang. I'm always trying. Awat sa ilang life. Kay mura man yun na atong kinabuhing Kristiyanos. Mga awatiro ta. Atong awaton ang Ginoo. Awaton nato ang atong mga santos nga nakasunod sa Ginoo. Pero nindot laning pagkaawatiro nato mga Kristiyano sa kinabuhi sa mga santos ug ni Kristo kay paingon man ta sa taas. Paingon man ta sa atong lawang makagagahom. Pero kung himuon natong example, mahimo ta mga awatiro sa mga dili maayog panig-ingnan, murag usa kada kong kawadon sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Kung ang atong mga paningkamot musangko ta ngadto sa dayon nga kawalaan, nga mawala ang atong kinabuhi, maayong relasyon ngadto sa atong labawng makagagahom. So muna sa atong tulumanon karon gibalik-balik yun na nako. Ay kanang mga argumento sa mga pro-RH bill nga moingon sila. Ang Italia o ang Espanya o guban pang mga nasod. Ni apil naman ana kanang divorce sa pana nagapali mga bag-o ron. Yang anong di mo kuno ta mo awat. Kita ra mo kuno nagpabilin. So ang ako ana ikasulti nga para nako natong mga Pilipino dako na to ng garbo kay wala ta mag-awat-awat sa mga nasod nga ilang gi-compromise ang morality, ang pagtuo. Since pag yun ni ato kun kanang contraception lang ni atong 1930 nganong i-ignore man nato ang history, taghan bisan mga Protestante, they know it. Wa manggali ko nakita diha sa debate, wa gyud ko kibalog yun sa nila pag kuan nila kanang refute ang atong argumento nga ang Protestante, particularmente ang Anglican nga simbahan nga Protestante, may unang nag-usob anang baruganan sa Kristyanismo nga against contraception. Niadtong 1930 nga sa atong research giusob ang baruganan sa simbahang Protestante niadtong 1930 nga okay na ang paggamit og contraception. Usa ra gyud ang reason, social pressure. So na-pressure ang simbahang Anglikano sa gustos mga tao o ni paalot niluhod sa gusto sa tao. Yang nahitabo para ma-rationalize, naghimog mga argumento. Hangtod karon patuloy padayon na maghimo sila mga argumento unsaon nila pag-justify anang contraception. Pero wa na, sinugdanan pa lang, wa na. Bali na. Anong usbon man nato ang original nga stand sa Christianity? Napailang argumento nga basta dili mabasa sa Biblia, dili tuhuan. Ang Katoliko dili no ni nana kay dili man kay Bible alone ang Katoliko. Pero dapat unta sila nga Bible alone, ila unta ng paninindigan. Pamuingon sila nga allowed ang contraception sa pagplano sa pamilya. Be unsang bersikulo bisag usa lang kabuok nga nagingon ng Diyos, nagingon ng mga apostol nga okay ng kondom o may kondom pud sa una gyud way. So may tawag ana lahi pud tong ila sa una. Wa po ko kita bisag laing ngalan. Ano sa panang palaygi tugod sa may tawag ana kung naa man na sa una. Wala. Oh my God. So buday na
kung sulay sila na, wad-o na lang nila na ilang doktrina nga sulay eskriptura kung Bible alone. Kaya naaman na sila baruganan nga wala sa Biblia po. Mga igala, wala naman tayo igong panahon. Ayaw lang gyapon mo kalimot no sa atong website sa internet o palihog no. Alang niya itong mahigugmaon sa itong tulumanon. Try to share it no. Ipaambit po ni sa uban natong mga igsuon. Salamat day ko ni Brad Nestor nga kanunay nag-text nato nga nagbase sa Riyadh. Atong listener sa internet to nga di nun siya kapaminaw live pero makapaminaw siya sa record na lang nato nga gi-post nato sa internet. Salamat ko kanunay siyang nag-inspire nako no. Ang iyang kakugi nga mag-text nako nga kanunay siyang nagsunod, in fact iyang i-download pag yun atong mga programa. So kana tao ramang ko malipay sabtang nga naayo rin mga tao no. Di lang kay diya sa Davao na po diya sa Riyadh, Saudi Arabia nga atong Pilipino nga igsuon nga 2 taon dito nagtrabaho. Pero wag gihapon niya kuan biyae ang paghikay po sa iyang pagtuo. Okay no mga igala, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, sa mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubos nga igala sa mong tulumanon. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shelbert Donduyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak, Tani Luod ug Taxi Lumba. Sa uban pa na ko mga amigo din sa RMN Dipolog, hangtunod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa kalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.